nga ang larawan ni Kristo, ang larawan sa iyang inahan, o ang mga larawan sa mga santos, kinahanglan natong batunan o hugtan. Ilabi na gayon, diha sa mga simbahan, o ang igo nga pagkahol, o pagpasinugog, ihatag ngadto kanila. Dili tungod kay gituuhan nga sila adunay gahom o bertod. Take note ha? Isip Katoliko, wala kita magtuo nga ang mga larawan adunay gahom o dili. It is a mere representation. Meaning, nagrepresentar lang sila kan Kristo, kan Maria, o sa mga santos. O wala natong isipa nga ang mga larawan, mga Diyos. Nakuha. Ha? So wala ka mag-isip sa mga larawan nga Diyos. Apa niya naman nga itong mga igsuon, kung makita ang larawan, mamusmo madayon, kaya mato pa nila ang larawan Diyos-Diyos. Aduna ba sila hindi basihan? Aduna. Ilang gabiton? Ang Exodo 20, versikulo 3 nato sa 5. Pwede ko nakuha po sa inyong Biblia. Exodo 20, karon. Ayaw pagbuka kay Diyos larawan sa isa't sa dito sa langit. Hindi sa yuta. Diha sa tubig na ana sa ilaw sa yuta. Ayaw pagmismo sa bisan unsang Diyos ni simba niini. Kaya po ang Ginoo nga inyong Diyos o abukuan ako. Okay. So kayo ha? Ayaw pagbaton o laing Diyos kanako. Ayaw pagbuhat o Diyos o larawan sa bisan unsa na atua sa langit o atua sa yuta. Ano uno? Kay ako ang Diyos o abubuan ako. O sa interpretasyon sa mga protestantes, mato pa nila tanawa. So simpiyan lagi ang mga Katoliko na nagbaton o mga larawan diha sa simbahan. Sa ato pa, kining mga larawan nga naa din sa simbahan, mga Diyos-Diyos na sila. Matol pa sa una-una sa usaka protestante. Dugang pa, ilagabiton ang Deuteronomio 4:16. Palato ka. Ang sa Bingon, Deuteronomio 4:16. Basa. Oh, Deuteronomio. Sige, ayaw ka mo. Sige. Paghimo og mga larawan na iyong simbahon, larawan sa bisan unsang dagway, lalaki o sa babae. Tanaw na po din mo ang larawan nga naa sa simbahan. Tanaw mo, si Maria, larawan sa babae. Kita ko sa Roque, larawan sa lalaki. O sa gingon, ayaw ka mong pagpaton o mga larawan sa Diyos-Diyos. Tanaw mo, kinsa na igo kaayo ang mga Katoliko. Mauli ilang kasagaran niya, ibato na to. Unya, hindi mo ba mga larawan na giilan to ka Diyos, dili para tabang na to. Kung sa ikuhan nila, larawan ni Maria, larawan ni San Roque, ilang di posisyon. Pero hindi makatabang. Dalawa, Isaias 46, balik ko basta. Isaias 46, size na to sa city, sa Lingon. Oh. Pwede size na to sa city. Ang mga tao minatag sa ilang lata at ulawan. Oh. Nagsuhod sila na tero aron kining Diyos. O nila kining isimba. Oh. Paano nila kining o dadon. Itong nila kining sa kutanganan ni Dili. O pag-wabili o dili makalito. Kung may ngayon sakit ni Dili kining kutawag ni makalagas. Alam mo, ang mga larawan, hindi mo unya gitungtong sa butanganan gibasaan. Kisa na naigong ini. Kamu na nagtupad niya na. So, igo, ano pa? Igo, kaayo ang Katoliko naman. Gaprosisyon, gadayong-dayong sa larawan. Sa inyo sa Diyos, ayaw ka mo pagbuhat ni ini. Dili makaluwas. Mato ba? Ito napaibasbog at kayo. Salmo 115, 4 nga sa 8. Balik ko basa. Hindi ngon. Salmo 115, 4 nga sa 8. Basa. Ang ilang mga Diyos, ito sa salapi ulawan. Tama. Mga binuhat o tao. May mga bakbak sila kapag hindi makasunod
Tanawa? May tanga apan dili makakita. May mga dalugan apan dili makadungog. May ilong apan dili makasinmo. May mga kamot apan dili makahikap. May mga tiil apan dili makalakaw. O dili gani sila makapinyo. Tanawa, klaro kayo, ang ilang mga Diyos, adunay mga mata, apan dili makakita. Adunay mga dalugan, apan dili makadungog. Adunay mga tiil, apan dili makalakaw. Kung sa ilang conclusion, iko yun ang Katoliko ni ini. Huwag pa na, naigo mo? Ha? Naigo mo? Mauni ang importante kayo nga, atong gitunan kay ang mga nagsimba o Diyos-Diyos, huwag ka ba na sa langit? Paano mo basa? 1 Corinto 6:9 nga to sa 10. 1 Corinto 6:9 nga to sa 10. Ang mga nagsimba o Diyos-Diyos. Sige, paano mo basa? Sige mo. 6:9 nga to sa 10. Sa walay duwa-duwa, Hello. ayaw lang nga ang mga lautan dili makasunod sa kinalian sa Diyos. Ayaw rin mo ang mga bagay, mga kaya mga bang, mga makikilabaso, mga nasimba sa mga Diyos-Diyos. Dili makasunod sa kinalian. Ano? Ang mga nagsimba o Diyos-Diyos, dili makasunod sa kinalian sa langit. Kung sa ingon sa mga Protestante, ingon sila, kamo mga Katoliko, huwag mo tudlukin aning bersikulo mo. Pero lahat ng pag-istorya ng isuon, huwag pa tudlukin, hindi na isulti ninyo. Lako ha? Pero kaya ato mag-isulti, meaning itudlukan kamo o sa o pag-interpretar. Ako ka na, sakto ba sila? Gumikan ini ko pa ng bersikulo. Ang tubag mga isuon sa'yo. Ha? Ang tubag sa'yo. Nga naman yan? Ako tanan, ang tanan kang larawan gidili sa Dios, ang tubag dili tanan larawan gidili sa Dios. Ha? Dili tanan larawan gidili sa Dios. Wala na sa Leviticus 10:10 sa ingon, paano basa? Leviticus 10:10. Kung sa ingon, kinahanglan nato ilhon ang balaan o dili balaan. Ha? Leviticus 10:10. Paano basa sa ingon? Ilhon ninyo ang kalainan sa balaan o dili o kalainan sa balaan. Ano? Nakasulit na ko ito o talibot? Nakatulang tanong. Pag-abot ni mo dito, kita tayo ka sa usa ka paborito kayo ng mga fast food na mao ang Jollibee. Iniksulit mo sa Jollibee, dako kaayong larawan ni Jollibee diyan sa gawas, di ba? Kinsa man yung dili kay nigsulit mo Jollibee mo doon una sa Jollibee unya muhika unya mamuros. Na ba yung dili? Ha? Nanawa mga mamuros. Kaya naman, kasi Jollibee dili nakadaw na mo mga plaza, diya sa plaza makita ni mo si Rizal. Pero wag ka mo doon ni Rizal muhika aron sa moros. In short, nakaila ka unsay balaan o dili balaan. O ang tanan kay gisgutan dili Exodus, Deuteronomio, Isaiah, Salmo, igutan mga Diyos-Diyos. Apan unsa man ay ang Diyos-Diyos? Unsa man ang definition sa Diyos-Diyos? Mato pa ni sa Pablo, 1 Corinto 8 versikulo 4. Bali mo na basa. 1 Corinto 8:4. Unsay pasabot o Diyos-Diyos? Basa. Busa sa kalawang gihalat ngadto sa mga Diyos-Diyos, balo kita mga Diyos-Diyos dili tinuod. Nasayod kita nga usa nasayod kita nga ang Diyos-Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod. Mautanan ko ninyo, si Maria tinuod dili. Tinuod. Si San Jose tinuod dili. Tinuod. Si San Roque tinuod dili. Tinuod. So kining mga icon o mga larawan nga ang gihuptan, nagrepresentar sila sa tinuod nga tao. Meaning, dili Diyos-Diyos. Apan, kung si Maria, imong isipon na imong Diyos, kana gitawag na naog Diyos-Diyos. Gani, bisan ang pagsimba o salapi, usa naman kapaagi sa pagsimba o Diyos-Diyos.
Nakuha ninyo? So again, ang giingon ni San Pablo, ang Diyos nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. No? Nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Kaya nagrepresentar sa butang dili tinuod na nakailata ulsa ang balaan o ulsa ang dili balaan. Sa karaan ng Testamento, katong mga gihibensyon niya, nga gasimba sila sa mga larawan niya naman. Kaya katong mga larawan nga ilang gituuhan sa una na Diyos, ilang yung giampuan nga giisip yung nila na ilang yung na Diyos, dili representasyon, kundi matuod yun na Diyos alang kanila. Pala ko ba sa Isaias 44:17? Isaias 44, versikulo 17. Kung sa gingon, basa. Upang sukuran nila yung sinuon sa isa ka Diyos. Yan o Diyos, sinuon siya o musimban. Kung sa gingon, Yan ini o muhiliwan. luwasa ako, kay ikaw may akong Diyos. Klaro ang kalay ano? Luwasa ako, kay ikaw man ang akong Diyos. Meaning, ang iyang bisimba nga Diyos, ang larawan mismo. Diha sa Biblia, ang mga Diyos-Diyos, gipanghinanlan. Mao na nga mga dunay magpa-alig-alig na pastor, maingon nga, kamo mga Katoliko, nagsimba mo Diyos-Diyos, ingnon na nato sila. Daligan, ubanta. Tuduki ko nung ko, adto ka sa simbahan, tuduki ko, asa man ni Ana ang mga Diyos-Diyos nga imong gituuhan. Nga among gituuhan po kay Diyos. Ang asa man ni Ana. Kaya sa Biblia, gipanghinanlan ang mga Diyos-Diyos. Pali ko basa, 1 Hari 11, versikulo 33. 1 Hari 11, versikulo 33. Basa. 11:33. Hindi mo ulan yung kay sa likway man sinusulong ang imuong simba At sa Oh. ang Diyos sa tagsimdo, kamos ang Diyos mo ug kamong mulok ang Diyos mo. Tara, di ba na kisa mga Diyos-Diyos kaya niya? Astarte, si Mulok, o si... Kamos. Isa ba to? Si Ritman, no? Mga Diyos-Diyos na ilang isimba, na ipa. Isaias 46, uno nga to sa Diyos. Aduna na po gipanganlan ng mga Diyos-Diyos. Mga o si Bill, o si Nipo, nga gituhan nila nga mga Diyos-Diyos. Sa lihang si San Pablo o si Bernabe, nagwali nga to sa katawan, gituhan ko sila. Hala, nanganaog ang mga Diyos-Diyos. Pala ko ba sa buwan 14, 11 nga to sa 12. Buwan 14, 11 nga to sa 12. Pala ko nagbasa ni. Buwan 14, 11 nga to sa 12. Si San Pablo o si Bernabe, gigaan ang mga Diyos-Diyos. Karon. Naligid sila sa ilang pinulungang likaw ni Anton. Kaong ilawan ang mga Diyos sa naong ang mga Diyos sa dagway sa tao. Pagilagi ang Ginganlan o gagaan. Ginganlan O Sus, si Bernabe, o si Hermes, si Pablo. Kaya mo ni Hermes o Jesus, mauni ang mga gitawag na ito o mga ancient na mga goddesses sa Greek mythology. Natagawa mo ng Greek mythology? Kana mga Poseidon, kana daghan, kaayo ang mga ituuhan nga mga Diyos-Diyos diya sa Biblia. Apan, tataw kaayo nga sa Biblia, kining maong mga Diyos-Diyos ginganlan kayo. Abaw ka na, kaya nag-ingon man ka, nga dili ka na larawan, Diyos-Diyos. Abaw ka na, aduna ba'y mabasa sa Biblia nga ang Diyos nagsugo mismo sa pagpabuhat o larawan? Aduna wala? Ato ba, aduna? No? Diya, sa Exodo 25:17 nga to sa 22. Kung inyo nabatayan, ang atong gigamit na verse ganyan, Exodo 20, nidagan na tag-5 ka chapter sa Biblia, naghisgot na mahitungod sa pagpabuhat o larawan sa Diyos. Kinsa yung isugo? Si Moises. Alam mo ang basa ko na? Exodo 25:18. Karon.
Diyos ang ginagod. Sa sisikita mo mo sa tabo sa kapon sa pag-ibig Duha ka kirubin nga sinalsal o bulawan. Diyan sa lang, no? So ang Dios nga nagsuko diya sa Exodus 20 ayaw pagbuhat o bisan unsa nga larawan. Diya sa 25 naghiskot na ang Dios nga pagbuhat o larawan sa kirubin. Di sa isuko niya si Moises. Ang tanang, na-amnesya ba ang Diyos? Nilingon man siya na ayaw magbuhat o bisan unsa nga larawan. Ang paghubad na ito ni Ana, ang gipasabot sa Exodus 23:5, ayaw magbuhat o bisan unsa nga larawan sa Diyos. Pero kung larawan sa balaan, kana gitugod kana sa Diyos. Exodus 25:17 ngadto sa 22. Gani ang Diyos nihatag man og katakos sa usa ka tawo sa pagbuhat og larawan. Tanawa ko no, Exodus 35 ngadto sa 31 kama 35. Balik ko basa. Exodus 35, 31 kama 35. Basa, sige ngon. Ginagawan siya sa Diyos ug kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpaanggod ng Gihatagan sila niya o higong katapos sa paghibo sa tanang matang sa bukat ng himuon sa magpupulit, magdidipuko, maghahatol sa pinong-linog, sa asos, sa dato, sa langang-langang, sa ugat kamot. Okay, so klaro kayo ha? Nga ang Diyos naghatag og katakos, meaning gihatagan sila og talento sa pagpangulit o mga larawan, sa pagping o mga larawan. Kaysa mayo man yung ping, no? So usa nakapagi gihatag sa Dios. So katong sa Old Testament, gihatagan sila sa Dios og katakos sa pagkulit o pagdibuho og mga larawan. Ang na, ano naghimo man ang Dios nato kung gibawal man niya pagpakulit? Nakuha ninyo? Ang latod nga pag-isulya ang gibawal pa sa Dios ang paghimo og mga larawan sa Diyos. Sa diha si Solomon, gipatungkol siya sa Diyos o usa ka templo. Unsa may gibuhat ni Solomon? Ang templo nga gibuhat ni Solomon napuno sa mga larawan, gibulitan ng mga larawan. Talagang basa, 2 Kronikas 3:7 kama 10. Basa, sige ngon. 2 Kronikas 3:7 kama ato sa 10. Basa ko no, sige ngon. Sitting ato sa Diyos. Ganun. Dalawa? Sa diha nga gikabuhat si Solomon sa templo, gipangkulitan niya og mga kirubin gani aproy pa ini diha sa Ezekiel 41, 17 ngadto sa 19 nga ang templo sa Dios napuno sa kinulit nga larawan gikan sa salop hangtod sa ibabaw sa bumbong niini. Napuno sa kinulit nga mga larawan. Muna na usa ka timailan nga kung ang templo sa Dios kinahanglan aduna gyud ay larawan. Kung ang usa ka templo walay larawan, dili na iya sa Dios, sumala sa Biblia. Ang templo sa Dios napuno sa kinulit nga larawan. Kung kini na ba mga templo o katong templo nga gibuhat sa una nagdagan kay larawan, giangkon gyud sa Dios nga siya anaa diha sa maong dapit. Tanawa, 2 Kronikas. Kronikas niya, 2 Kronikas City, 15 ngadto sa 17. 16. Palo ko basa sa Gingon. 2 Kronikas City, 15 ngadto sa 16. Sa Gingon? Sa mga pag-ampo nga himuon dinhi. Karon gipili ko kining templuha ingon nga dapit diin simbahon ako hangtod sa hangtod. Ang templo nga napuno sa larawan, klaro kaayo mag-iingat sa Dios. Bantayan ko kining dapita, diin dinhing dapita, himuon ninyo ang mga pag-ampo. Mao na nawadto sa simbahan o wala na sa simbahan kay aron mag-ampo sa Dios. O diha sa pag-ampo,
makita na to ang mga larawan nga gihisgutan mismo diya pa sa Old Testament. Pero ingon sila, pero ba Old Testament man imong dimensyon ang pangutana naa na sa New Testament? Nagpabilin ba din sa New Testament? Ang pangutana nagpabilin wala. Nagpabilin wala. Ingon sila, wala naman subukan sa New Testament. Mauna na yung larawan. Sa akong pagtubag na ito, ato mag-iana diha sa Juanon 13 versikulo 8. Sa gingon, ang Diyos kaniadto o ang Diyos karon o ang Diyos sa umaabot maurang na Diyos. O sa punto, ang Diyos kaniadto nga nagsugo o ang Diyos karon o ang Diyos sa umaabot maurang na Diyos na nagsugo sa karaanan. Meaning, ano kinahanglan pa magsugo? Balik kung nagsugo naman siya daan. Mula sa New Testament, diya sa Hebrehanon 9, versikulo 5, gihisgutan gihapon ang sudlanan sa kasabutan. Palihog pa sa Hebrehanon 9, versikulo 5. Ibabaw sa sudlanan sa Aron. kasabutan dito ang mga binuhat o kirobin sila mainhan sa presensya. Sila mauitimailhan sa presensya sa Diyos. Ang mga larawan ni ay mauitimailhan sa presensya sa Diyos. Mauna nga ubang dito na mga larawan, mag-focus ang atong una-una na sayo kabalaan kining lugar kaya naaman din ang presensya sa Diyos. O katong mga nagbuak sa mga larawan, kaya magkakita man ka na dunay din sa Facebook, diya sa mga social media, at yung mga pastor na nabuak ang mga larawan. Di ba? Makita na ito, no? Nagbuak sa mga sagradong larawan. Unsa man sila sa Diyos. Matod pa sa Salmo 74. Balik pa sa Salmo 74, 4 nga ito sa 6. Unsay gingon? Basa. 74, 4 nga ito sa 6. Oh, 74, 4 nga ito sa 6. Ang mga kaway na naging kinalaon nila na ilang templo. Ilaw nila ang templo, ilang marahaya. Ang kawali na ilang balila. Ilang sila sa mga kalugan. Sama ng totoo o gagawin na nagilaw pinahawa sa pansay. Okay, so klaro tayo. Ang mga nagubang ay sa mga larawan nga balaan, mga kaaway sa Diyos, sumala sa Salmo 74:6. Ako ba nagingon? Dili. Kung dili ang Diyos mismo diya sa sulat ni Salmista David, no? Kaya ganang Salmo sinuwat pa ni Salmista David, no? Muna nga sa Old Testament sa mga isuon, ang larawan nakaluwas. Mutubo mo nila, sabi mo sila, wala larawan makaluwas, oy. Mutubo mo na may larawan makaluwas. Nanundo mo sa istorya na ato na yung sa kapastor o sa ka-diboto kayo ni San Pedro na naglawig pa doon sa Cebu. Ha? Samtang naglawig sila pa doon sa Cebu, atong diboto kayo ni San Pedro, nagdaog life size na San Pedro. Ako yung larawan, no? Life size po, mahal po, no? Unya ang pastor, nagdapo siya o iyang Biblia. Yan yung pastor, gatiga, tamay siya sa maunga diboto ni San Pedro, ni mo siya kana imong larawan, di ba na makaluwas? Kini may dalaw, iya na ang Biblia, no? Kini may dalaw, kaya kini may makaluwas ni mo. Sus, kung sa may suon, di ka rin maghakulos ang pusok kay hangin. Giuno sila, nalunod din daw ng mga bangka. Pagkalunod sa bangka, lutaw si San Pedro, nakapyot itaw ng diboto ni San Pedro, no? Sakay itaw siya, tawag-tawag ng pastor, pakapyot na niya. Ikaw siya, kapyot na sa mong Biblia. Kapyot na sa mong Biblia. So, sa kasi natin yung lagi atong makita, maingat ang nagtawanan, pero na-sense, no? But again, ang pagbato na ito mga larawan, wala na ito isipan na doon ay gahon. Diyan sa Old Testament, diyan mga isuon, saya nga ang Diyos nagsugod sa kapropeta sa pagpaglugpag sa mga kinikitawag na itong mga halaran sa mga Diyos-Diyos. Si Propeta Usia na sinakitaan sa unahan, usa ka monumento. Kunya namutan na sila, kang kinsa man ka ng monumento na nasa unahan. Nito pag ang mga tao, monumento ka na sa propeta na nagtagna ni ining imong gibuhat karon. Kung sa gingon ni Propeta Usia, ayaw ka na ninyo unsahan. Ha? Ayaw ka na ninyo unsahan. Asa na mabasa? 2 Hari 15. Nagto sa 17. Pareho mo basa mo,
kamu din mismo ang makakabasa. 2 Hari 23:15 at sa 17. Sige, basa. Oo. Yes. 15 at sa 17. Sige. Oh, lumpag na siya. Sige. Alarat dito sa Bethel magibuhat ni yung mga anak ni Tibet. Oo. Yung propeta. Unya may Okay, siya. Niya, lingon si? Oh. Bethel. Kung ayaw ipakalot ang iyang mga bukong. So ano nakita? Nga si Propeta Osias, ang iyang misyon, mao magpanglugpag sa mga larawan, sa mga Diyos-Diyos. Pero nakita siya po sa kamonumento sa propeta, wala niya usahan naman. Nakaila si Propeta Osias, unsay balaan o dili balaan. Di balik, yabuta sa Leviticus 10:10. Sa mulingon, o sa kalarawan, nakadumas diya sa Old Testament, nasa Numeros 21, no? Numeros 21, sitting at sa Ripi, sa dihan ang katawan sa Diyos, hilabihan ang ilang pagsupak o pagsuki kang Moses, gisilutan sila sa Diyos. O sa may gibuhat, ingon ng Diyos, magpadala ko mga bitin nga mga malala, o mga humok ang mga Israelita, mga matay silang tanan. Tuol man, daghan kayo ang mga bitin dito sa kamingawan, namaak sa mga Israelita, daghan kayo ang nangamatay. Kung sa gibuhat sa mga Israelita, tingnan sila, mahurot kami ini, nangamatay kami tanan. Kung sa gibuhat, dinalog sila nga doon Moises, pag-ampo sa Diyos, nga kuhaon kininiyan, makalilisan kaayo nga, silot nga mao ang bitin. Kung sa gibuhat, sa gibuhat sa Diyos, Moises, pagbuhat o usa kalarawan sa bitin nga tumbaga, nya hilimo sa bronze unya iisa kini ug ang tanan nga mabakan sa bitin nga mutanaw sa maong larawan sa bitin maluwas. Alawa, larawan sa bitin nakaluwas tungod kay gigamit sa Dios. Giisa ni Moises unya sa Bagong Testamento kining larawan ni Moises o larawan ni gihimo ni Moises mao kini ang nagulagway ni Kristo diya sa San Juan 3:14. Palalo ba sa ingon? San Juan 3:14. Usa ka prefigure nga nahitabo sa Old Testament nga kinahanglan usab mahitabo sa ilang kapanahonan. Palalo ba sa ingon? Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ng Bethel. Oo. Tumbaga nga gibutak og tukod. Ang anak sa sawa kinahanglan nga isa sa ang tanan Kanawa? Ingon nga giisa ni Moises ang larawan sa bitin nga tumbaga. Iisa usab ang anak sa tao. No? Iisa mo bila nakabantay mo sa kanang gulitan sa tupapa bitaw kana yung tungkod. Dahil ay larawan ni Kristo nga iyang iisa ni kapanahon sa pagdidikta dito sa Roma. Usa ka mapakita, usa ka prefigure nga mapakita nga gitugot o ang Dios naghimo og larawan aron nga gamiton aron sa pagluwas sa iyang katawan, no? So tataw naglaro mo na isip na tuloy mo sa tagibuhat ato kining giapingan naman kaysa kaalam ni Solomon, kaalam sa Jes sa ingon si Solomon kung gipunsa nato pag-atiman kining maong mga balaan nga butang kun ani usab ang buhaton nila kanato sa panahon nga sa paghukom. Mao na ato giapingan ang mga larawan sa mahal nga Birhen Maria kay susama ka ang gilarawanan mao ang ato ang ampingan. Naman na ato sila ampingan
No? So, muna, kaalam ni Solomon 6, versikulo 10. Amo ka na, katong mga ganihan na supa, diya sa Exodo 23, kano 5, sa ato patubad, ato ba diha, Exodo 23, kano sa 5, wala ta makalapas niya na. Ano man, kaya ngayon diha, ayaw pagbuhat o bisag krusa nga langawan sa Diyos. O kana, wala na buhat ka sa simbahan, Katoliko kay kita, wala man tay, mga Diyos. Nasabtan, katong sa Deuteronomio 4:16, larawan sa lalaki o sa babae, totoo ang mga Diyos sa unang panahon. Isa Greek mythology, katong ipangalan, Diana, naa si Hermes, si Zeus, mga lalaki man to mga babae, nga gituuhan nila sa una na ilang mga Diyos. Nasabtan, no? Nakuha ba na to? Ikaw pa, Isaiah 46, 4 nga to sa Isaiah 46, nga to sa city. Kato, ilang yung giisip na Diyos ang larawan o kana, wala buhat sa simbahan, Katoliko. Ikaw pa, Salmo 15, 4 nga to sa 8, adunay mga mata, pandilig makakita, sakto ka na, ano man, kayo nagtuo ka na ang larawan na nakita din mo, kuyawan ka, di ba? Kita nakapo ka tubangan sa larawan, hindi mo kalit nagtingog din mo, kasi wato din mo, bukan ka din nga rin, ba? Kaya sa larawan na, huwag yung ka magtuo, nga na makaisurya, ka na makadumog, ka na makakita. Nga naman, kaya lagi, larawan man na, sama po sa imong mga ID, di ba? Ang imong ID, di po na mag-isurya mo. No? Nga naman, kahit larawan naman. Kaya sa ulo ko sa stress, kana kisgutan niya, ang mga nagsimba o Diyos, kana wala na buhata sa simbahan Katoliko. So tabla talihan, pero ang pag-ingon na pagbaton o mga larawan, mga sagradong larawan, kana daog talihan. Kay wag man sila yung mga sagradong larawan. Yung mga sagradong larawan, kinahanglan dili na tukihin, haktag sa mga pero mato pa sa Mateo 6:20. Pareho mo basa ko no? Sige mo niya. Ha? Sini size? Okay. So ayaw ihatag ang mga butang balaan nito sa mga iro mo na nga na ay mga times nga mo balhin na sa itong pagtuo, usahay na ba kay ato na yun ipanghatag na ito ang mga sagrado nga butang na ito sa mga iro. Kinsa pa yung mga iro nga gisgutan? Nasa Isaiah 56, versikulo 11. Tagalog, isa ni Tagalog yung mga Biblia. Namin Tagalog na Biblia? Ha? Isa ni Tagalog na Biblia? Atong masawa na sa Tagalog na Biblia? Namin Tagalog na utas. Isaiah 56, 11. Sara. Sige na. Kaya na-open. Open. English. English? Sige. Ba't naman Tagalog ba? Okay. Hindi mo niya sa Mateo City Size. Delete mo. Isaiah 55, Tagalog na version. Tagalog na Tagalog ba? 56. Agent ano ba? Mana gibasa na ako siya. Ang mga aso ay matatakaw. Sila ay pinamay, walang kabusugan. At ang mga ito ay ang mga pastor. Ayun na, di ba inakuha nga ulo. Ano? Ibang basa no? Biblia no? Biblia no? Ha? So, klaro ka ayaw. Kung naging yun na ayaw ihatag sa mga. Kaya lagi, kung sa baton, dumuko na nila. Nasa ingon, Salmo 4:4 na size, ang mga nagdugmok sa mga sagradong larawan, kaaway sa Diyos. Sabdan! So nakuha tayo punto, manong tulad tayo larawan, kay ang templo di ay sa Diyos, na puno sa kinulit ng mga, o nalupok sa kinulit ng mga larawan. No? So kung wala na yung larawan ng simbahan, budigan na sa opras. Diba? No? So, kay naaman dapat kunya. Kita po, sa panahon na mag-ampo punta, di ba? Ampo ano? Diba sa ingon sila na,
Ayaw mo nulod huwag kita muluhod sa larawan, no? Kaya muluhod pa tayo nangabuak ng mga larawan, siya o iludhan ng larawan, kaya doon lang naatubangan sa larawan, di ba? Pero sa mga kasi, di ba, huwag kita maingon nga, amahan na mo nga nakas larawan, di ba? Ingon ba ka? Mas nga ingon, amahan na mo nga nakas sa langit. Inikanta na sa simbaw, himaya sa Diyos ko asa? Huwag kita ingon, himaya sa Diyos nasa bumbong. Sumuna na, klaro kayo na ang mga larawan, klaro na representasyon lamang. Yan ingon tawag Diyos, maura na sa mga trak-trak. No, dili tinuod ba, no? Mayroon tawag mga trak-trak, mga pusil-pusil, maura po na, Diyos, no? Dili tinuod, no? Pero kita, na nasa ilang taon, usang kabatuon na Diyos. So, dili tinuod, ginaganda Diyos, kaya sa mata panahon, kapusin pa kita sa atong profession of faith, sa tingon, we believe in one God. No? So, nagano man sila gibutangan ng larawan? Kaya ang mga larawan, mao ang muhatag nato usa ka timaan o handumanan ni ining mga tawanan. Pala ba sa Isaiah 56:4 ngadto sa 6. Isaiah 56:4 ngadto sa 6. Pala ko pa sa sikikon. Oh. Oh. Diha sa templo ang bisan wala kay anak. Anawa? Mao na lang kita ko sa larawan na to, naagi sa una yun, naagi na yung mga pangalan sa ubos. Kaya mo man katumanan, Isaiah 56 nga bisan o dugay na kayong katuigan, makaila gihapon ta nila. Imagine ninyo, kung may bulsalit na karon, mukalit kay tungha sa Pedro din, makaila dayon ka. Ano ba yung Senyor Pedro? Tungha man. Pero kung mga library yun, pag may bulsalit sila, tungha sa Pedro, makuratan sila. Kitsa man kaya man sila kaila sa naong ni sa Pedro. Palawa, diya sa Mateo 17. Mateo 17, 1 at sa 3. Salita po, Transfiguration of Jesus. Nitong o kalit, dugay na kaayo si Moises o si Elias. Nitong o kalit, huwag yun nakuha sa Pedro. Huwag yun sa inyo na, kitsa manigdo ka tao, o kitsa manigdo ka anghel. Hinoon, nakaila dayon si San Pedro bilang dua. Naaman si Elias, naaman si Moises. Nano kailaman si Pedro ni Elias ni Moises? Nagkita sila? Na-Facebook si Elias? Na-Facebook si Moises? Wala. Pero anong nakailan siya? Kay gitan na talagitaan nga, himuan o monumento ang mga alagad sa Diyos o ibutang nato sa templo, ano bisan wala sila anak, dili sila kalimtan sa katawhan sa Diyos. Wala nga bulahan ka kita mga Katoliko nga kailan kita kayo ni Maria. Bulahan kita mga Katoliko nga kailan kita sa mga santos. Na umauni ang rason nga nung nagbaton kita sa ilahang mga karawan. Dili tungod kita nagtuo ka na doon na kinigahom, kung dili kung giubsa nato sila pagpangga, nagtuo kita nga puhon sila usab ang ubuhan nato sa imong. So salamat o may pagdiin ang tanan. Sunod na to ka tema, mag-isgot ko diyan.